Isaiah 57:15. For thus saith the Lord, at the high and the lofty one, that inhabited eternity, whose name is holy. I dwell in the high and holy place, with him also that is of a contrite and a humble spirit, to revive the spirit of the humble, and to revive the heart of the contrite ones. O niya yung gingon ha? Ingon daw ang Ginoo sa kahitasan. Usa ka lofty one, that nagapuyo siya sa walay katapusan. Eternity, whose name is holy. Mo niya itong Ginoo, ang iyang ngalan, balaan. Matod pa niya, I dwell in the high and a holy place. Siya nagpuyo sa taas o sa balaang mga dapit. Nga matod pa niya, with him also, nagpuyo sa siya usab, that is of the contrite and a humble spirit. Nagpuyo po siya niya atong mga dugmok o mga mapainobsanon nga espiritu. Diya po siya nagpuyo ha. Mga contrite and humble spirit, to revive the spirit of the humble. Aron iyang i-revive na ang espiritu sa humble. And to revive the heart of the contrite one. O iya pong i-revive na ang kasing-kasing sa mga dugmo na kasing-kasing. Kanang humuksot yan sa pulong sa Ginoo ba? Yan ang i-revive. Mababa mo saan ang revive? Revival. Matod pa sa dictionary ang revive, restore to life or consciousness. I-restore niya ba? Baliko niya ang atong kinabuhi. Ano man ang atong kinabuhi? Or matod pa niya, or consciousness. Saan ang consciousness? Kanang atong mga conscious kayo sa paghitabot diri ba? Kanang aware ta ba? Uy, naon sa maningan ng munini mani, daghang kayo naglibog yun mga tao karon nga ining pandemic nga nahitabo. Maminaw ko sa YouTube, murag mangita man gani kung comfort na ko sa tinuod lang. Nga doon na unti pastor nga buwali may tungod nini mga mo-challenge ba nato ba? Wala gyud. Muna ako na lang maminaw niya ang ako ang wali. Ganahan ko maminaw sa kong wali. Di na ko ganahan mo tanaw sa kong naong. Kaya nga ako ang giganahan ang pulong sa Ginoo. Nga unta dunay usa nga musulti unta kung unsay nahitabo nato. Mo ni yang gingon revive sa life and or consciousness. Matod pa revive sa dictionary, regain life. Ibalik niya ang imuhang life pag-usab nga ikaw nangalagad sa Ginoo. Consciousness or strength, kanang imong kusog. Makaluya man, di ba? Labi na kanang kamo naa sa balay. Ayaw mo kabalakat kung naa mo sa balay sa tinuod lang. Gikat off man pod ni sa Ginoo ning pagpangalagad nato may tungod sa righteousness. Gikat off ni aron maghatag siya og usa ka gamayng buhat nga diin kung moabot na gani ning panahonan ni nga mawala ning COVID, mo na yang gingon buhaton na nato tanan kay atong unang panahon sa si Kristo naglansang o nagpalansang sa cross pinaagi sa grasya. Mo na hinungdan nga din, wala nato matuman ang tanan. Mo nang nibisita ang Ginoo sa tuwa, may tungod din yung pandemic, kaning pestilence. Bisita man ni sa Ginoo, mo man gingon ni Moses nga din ang Ginoo mo bisita sa mga katawhan. Tungod sa iyang gugma, kaluoy, o long suffering, o iyang gibisitahan po ang mga tao sa ilang mga sala, aron pasayloon. Moni, ang Ginoo mo pasaylo na to pag-usab. Moni kining chance nga iyang gingon din ni kanato na ang Ginoo daw kuno nagapuyo sa kasitasan ug ilabi na tong mga tao nga diin adunay humble heart, humble spirit, contrite heart, contrite spirit, madugmog ba kana? Pangita gyud sa pulong sa Ginoo. Verse 16, for I will not content forever, neither will I be always rude.
Kining road is past tense man siguro ni Sarat. Kapungot ba? Ano ang road ka nang nasuko kanuna ang Ginoo sa tao? Unya ni dili sa ningon sa dili ko gusto nga kanunay ko masuko. Di siya gusto kanunay daw masuko. For the Spirit should fall before me. Kaya ang Espiritu manggod sa tubangan niya, mga hulo, mga luya. Tanawa, dahil kay gusto ano ron ng aluya. Naluya na sila, pila na sila kabulan, nga wakan to silang simbahan. Kita ni Anita dinhi, bisag gamay lang ta. Gisulat pa po na sa Ginoo nga dunay gamay. Aron, mo kanay mo comfort kanila, nga diin aduna pay Ginoo. Aduna pay nahibilin, aduna pay remnant kadto mga tao nga din kanang naa sa balay. Ako nagtuo nga kamo. Remnant. Nabilin ba? Sama itong unang panahon mga remnant sa Israel. Bitaw na ningon si Apostol Pablo sa Roma nga itong ginabasa sa chapter 9 verse 8 and 9. Matod pa, ingon pa ni Isaiah concerning about sa Israel. Bisan daghan na sila, sama na sila sa dagat o balas sa dagat, sa baybayon ba. Matod pa niya, gamay lang ang iyang luwason. Ang remnant lang iyang luwason, katong nahibilin. Kung sa man ang nahibilin, bisan kita, adunay, nahibilin nato mga Gentile. Asa ta nahibilin, ato rin ang sundon karon. Matod pa niya dinhi, neither will I be always brought, for the Spirit should fall before me, and the souls which I have made. Kaya ang Espiritu manggod sa mga Christian, mahulog, maluya. Di ba, nangaluya mga uban? Nangaluya man ta, maluya man gani ko. Muna, mangayo kong kusog sa Ginoo, makadungog gani ko mga balita. Muna, asa na mga among kusog ini Ginoo? Sa tinuod lang, dalaygon ta, kita nga nidawat sa Ginoo tungod sa grasya. Sa tinuod lang, atong unang panahon, walay grasya. Before Christ, walay grasya. Kaya nga naman, na may mga propeta nagpakita nila nga maoy mubuhat sa tanan bulaton sa Ginoo nga itong mga tao nga mutuo o bitutuo. Pero kita dalaygon kay ang grasya nga diin bisag makasala ta ang Ginoo mo pasaylo, bisag makasala ta ang Ginoo mo lukat ng gihapon. Mo nang nagsulti siya sa Isaiah, di siya gusto kanunay masuko. Kay nga naman maluya ang espiritu, mga tagak ang espiritu, ang kalag nga iyang binuhat, maluya. Matod pa sa verse 17, for the iniquity of his covetousness was I wrote. Asa siya nasuko? Kanang ato ang mga covetousness. Kanang covetousness, kanang maibugon ba? Maibog si Nina, maibog mga butang sa kalibutan, maibog sa tanan, maibog sa mga cellphone, maibog sa mga daghang kay-kaibugan. Munang nasuko ang Ginoo. Mo man na ang kalibutan. Abaw ba mo sa butan sa kalibutan tulog ka buok? The pride of life, the lust of the flesh, and the lust of the eyes. Kaibog sa atong mga mata kanang makita na itong mga pananawon. Kaibog sa itong mga unod, may tungod na mga pagkaon, mga sinina, mga sapatos, mga sakyanan, mga butang, mga gwapo. Maibog at itong unod na. Kunya mga garbo sa kinabuhi, labi na kung kita daghan na mga salapi, gwapo na tao, maayot ang nga di, labaw ta sa tanan kay naatay mga talent. Mo nang pride of life diri sa kalibutan, mo nang butang sa kalibutan nga diin giingon ni Apostol Pablo, ayaw ninyo higugma ang butang sa kalibutan nga mao kani pride of life, lust of the flesh, lust of the eyes. Labi na karon hapit na mobalik ang Ginoo. Gamay na lang panahon. Kining panahon ngayang ihatag nato ato ni paningkamutan nga makapot na ni. Kaya naman, moabot na mga great tribulation. Nya diha man dapita sa gamay panahon musilyo ang Ginoo. Araw kung moabot ng gira o moabot ng great tribulation, dili ta maunsa. Kay kanang giingon niya kaning gamay panahon, iyang i-build ang kingdom of God. Wa sila kabalo about kanang kingdom of God nga giingon sa Hebrews. Ako nabasahan dito, although chapter 12 man siguro na. Nga matod pa, the kingdom that cannot be shaken. Kaya nga naman, uyugon niyang kalibutan, unya kato mga nakasulod ang kingdom that cannot be shaken. O dili ginama
tarog mo na akong sudlon karon kay ang wali gyud ni Jesus Christ about the kingdom of God. Anang iyang gipuyan ba? Iyang giharian ba? Nga di siya naghari sa pagkamatarong, nga di nagbuhat ng pagkamatarong, although kanita nang gibuhat na to sa simba pagkamatarong apan wala lang nahimong good works. Dili good. Although righteousness ni pero dili good works. Mobita na ni panahon na nga mo ihatag ni sa Ginoo taga-atag chance. Kaya ang Ginoo di gusto kanunay masuko nato. Matod pa niya sa 17 balik ko na ko, for the iniquity of his covetousness was I wrote and smote him. Mo nang ginungdan nga iyang giut-ut-pod, gilaglag ang mga tao. I hide me. Matod pa. Ako mi tago. Wa na minaw ang Ginoo. Nitago ang Ginoo. Mo nang daghang kayo nga laglag, nga matay, di ba? Daghang kayo kay nitago ang Ginoo na. And was wrote og siya gayod na suko. And he went on forwardly in the way of his heart. Unya ang tao daw ko no, nahimo hinong forwardly sa iyang dalan, sa iyang kasing-kasing. Kabaw ba mo sa ng forwardly? Mo ni usa ka butang nga di nang Ginoo mahigugma man gyud kay iyan ang gyapon gitudlo sa atoa. Nga kita tinuod itong giingon niya kang David nga halimbawa ang Ginoo ang David nga iyang frame lawas lang nakigbato kining espiritu mo nang giingon ni Apostol Pablo dunay gira sa sulod sa tukas lawas ang unod mo nang niingon si Jesus Christ atong espiritu gusto gyud mo simba sa Ginoo pero atong lawas luya man atong lawas na hadlok man yung sao man itong pagbati nga gusto gyud kang wato sa Ginoo. Mo na nga ang Ginoo nasayo dana mo na hinungdan di siya gusto nga masukok kay nga man mapukan ta kay mahimo tang forwardly. Abi nimo sa nang forwardly. Forward matud pa sa dictionary stubbornly magkagahi. Malaayan ba? Nang hinaot lang ko katong mga tao karon nga nakasimba mga kaubanan nato nga sa balay. Wag ang puno nga dili mo makabaton ining itawag og forwardly. Mahimong forward ta. Ang atong kasing-kasing may stubborn. Mamatod pa niya dinhi sa ikadua self-willed. Mahimo na hinon ang ilang kaugalingon kanang self-willed determination to follow one's own ways. Mo na magahit na hinuon niya atong kaugalingon nga diin muadto na lang ta sa tanan natong mga gipangandoy nga gibisa adto na lang ko dito adto na lang ko dito samtang wala pa ko nagsimba. Nakalimot na lang hinuon sa Ginoo. Mo na di gusto ang Ginoo ana. Mo na nga muani siya pagbalik aron i-revive ta. Mo ni kining gamayng butang ihatag sa Ginoo. Gamay lang nga butang ha. Mana akong gingon sa Ezra ato ang tema kanunay nga bersikulo ang kining Ezra chapter 9. Mo ni akong gingon diri after this pestilence is a little space grace and the extended mercy for the remnant to escape and to give us a little reviving in our bondage. Little reviving in our bondage. Gamay lang. I-revive ta sa makadiyot. Munang gingon dito sa Roma. Nga dunay short work. Ang Ginoo magbuhat. Munang kundili gani nato ni buhaton. Munang gingon. Kusa po ta kalibog katuig. Mag-anto sa kapungot sa Ginoo. Kabaw ba nga nang unang kapungot sa Ginoo? Pandemic sad. Pandemic adi wa nay katapusan kay silot naman sa Ginoo na. Kining pandemic karon ay tamo nato mawala ra ni. Mo nang mangayo kita sa Ginoo aron ihatag ning chance. A little reviving in our bondage kay kita na bandage kita sa kahadlok. Kanunay lang ta mahadlok matud pa ni Apostol Pablo gusto ba mo mahadlok kanunay? Mo na ang Ginoo naghatag time. Dili na ta mahadlok ining 666 Great Revelation, gira kay nga naman. Anong hadlok man ta? Ano man? Naa naman ta sa gingarian sa Ginoo. Naa na ta ayahan at ang gi panalipdan. Motong ang gipropesya ni Propeta Daniel gani sa damgo ni King Nebuchadnezzar
katong usa ka revolto. Ako tong ikon sa inyo ha. Ipahinumdum katong nagisgot na po ninyo atong usa ka revolto. Madiin mo to si King Nebuchadnezzar ang ulo niya katong mga butang dito sa mga lawas. Mo to ang Persia ug ang mga iyang palda mo to Roma ug ang tiil nga diin dunay mga gitawag og clay and iron mga kingdom to nga naghari nga diin luyang nga hari katong Second World War na kay nangapukan kay nga naman di sila ligon naglain-lain lang ang mga naghari diri sa kalibutan. Kaya nga naman di mga ligon apan moabot ang panahon daw kuno ingon pa ni Daniel adunay napulo ka hari nga putong diri sa kalibutan ya sa napulo ka gitawag og kumagko sa tiil ato ang monumento putong gingon niya dito adunay duha ka kumagko dito nga di mao kato ang antichrist ug anti-prophet o duha ato kay naay usa ka tiil ato duha ka buok sungay sa napulo ka kingdom nga maghari di wa pa ta kabalo kay wa pa man naggira sunod dining pandemic naggira reading na ra ba ang gira sa tinuod lang wa pa makabaluan na wala pa inumdum na po ninyo kanunay pag mabot ning gira kagutmanan na muna nga musulod yun ta sa gingiran sa Ginoo kay ang Ginoo magsipti kay katong damgo ni Haring Nebuchadnezzar gi-interpret ni Daniel nga adunay usa ka hari gingharian nga bato nga natagak daw sa langit nahulog dito sa tilog nabungkag ang iyahang libulto mao na to ang ako na hinumduman sa Revelation kadin ug matod pa ni Apostol Pablo maghari siya diri kanang kingdom yang gingon dai kingdom come ang kingdom sa Ginoo niabot na nga din matod pa ni Jesus Christ seek ye first the kingdom of God ug sa tinuod lang ang gospel ni Jesus Christ ang iyang mga maayong balita ang good news niya about sa kingdom of God nga din kinahanglan ang tawo makasulod kaya aron dili matarog mo tong kingdom nga nibungkag sa revolto ni King Nebuchadnezzar mo na kita mo na nga din kung mabot ni taknaan ni kinahanglan manulod yun ta ang gitawag og the kingdom of God that cannot be shaken bisag uyogon yan ng kalibutan pinaagi sa gira pinaagi sa Great Tribulation o bitaw hinungdan nga makita nga daw dito ingon sa Hebro ang malig-on ug ang mauyog ug kinsa tong mauyog uyog dito mo po na ang dili kasulod siyempre mo bitaw nang warning lang ning gitawag og Great Tribulation warning lang ni sa mga tao nang alagad sa Ginoo kundi maning kamot aw ang kaning warning ila gini makinabuhi mo sa di sa tuwa mo bitaw nang dunay provision ang Ginoo nga diin manulod ta ng kingdom nga diin that cannot be shaken at wala nang mahinumduman mao kana ang gingon dito kanang the resurrection uldo si Jesus Christ na resurrect na pero ang mga tao wala mao tong gingon ni atong presidente nga nahinumduman nako atong Holy Week niingon jud siya kung nakita sa YouTube nga matod pa niya sa iyang speech nahuman na lang ang Holy Week nabanaw na lang si Kristo pero kita wala daw ang mga tao wala tinuod man gyud na mo na nga maghatag ang time ug time ang Ginoo to revive kanang revive is to matod pa niya regain life ibalik na nato ang atong kinabuhi kung bagat ta ba resurrection parehara nagmeaning ng resurrection og revival. Pero di pa sa tamagin ko tato kay sa unahan pa to kay wa pa man wa sa Ginoo ni pandemic. Kay daghan pay gusto sa Ginoo nga din ato ning isgutan. Muna inungdan ningon siya diri anang revive matod pa ya in a little space lang. Gamay lang na gamay lang space lang of grace. Na ang grace sa Ginoo matod pa sa Israel. Gamay lang magatag siya aron i-revive ta. Muna inungdan ningon siya give new strength ug matod pa niya or energy to tagaan daw tag kanang revive tagaan tag bag-ong kusog o kanang energy no? Kanang naatay kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo po kaya nga naman sa itong unang panahon sa wa pa niabot ang pandemic baliwala lang nato ni pagpangalagad sa Ginoo pero karon daghan kay tao nga di nagsampit sa Ginoo nakita na nato ang mga Muslim mga Islam nang gawas na ang mga Christian pagkadaghan sa mga Christian. Nakampo na sila sa ilang mga ato dito sa Pakistan, dito tanan sa mga dapit, sa Syria, sa bisan asa mga Christian. Nag-ilan na sila sa Ginoo, labi na kita. Atong una pa ta nakaila sa Ginoo. O bitaw na yung ko nga din,
Kung daghan palagi tinuod nga Christian diri sa tinuod lang, matutong sa ka-Amerikano nagwali. Di mo po na iwali sa Pilipinas ba, sultihan ka mo? Overcome ang kalibutan sa mga Kristohanon, which is dili na mahitabo. Kaya kung maka-overcome pa, mo nang nangwali sila daghan gani, itong Amerikano nag-ingon siya kanang 2.3 billions ang Christian rin sa tibok kalibutan. Muna kay ngano man ang iyang wali manggod samtang nagwali daw si Apostol Pablo kada adlaw daghang kayoy nanungol sa Ginoo pero asa naman turon o sa nanaghan daw. Unya akong pangutana nganong napaundang mahinuon tag pagsimba kadaghan-daghan ako. Di ba? Kita tayo mo overall. Unang giingon ni Propeta Joel, ayaw ninyo huwata nga ang overall ninyo. Ang walay Ginoo. Ingon na lang siya, asa inyong Ginoo? Una, dalay ko ng Ginoo nga siya naghatag ka natong puso. Bisag gamay lang ta, magpabilin ta kay kita mo, mo comfort nila nga aduna tay buhit nga Dios nga itong gialagaran.